Okay. Asa ba gyud kining langit sa lupa nga maoy gihisgutan sa daghan karon nga mga religious leader, mga leader sa divine governments nga ilang nasabtan nga base sa international agreement mao kana ang tinuod, ang hari diha mao'y tinuod nga tag-iya sa mga gold reserves sa tibuok kalibutan nga kini ilang kahinaman nga mailhan. Gani ang uban ilang giangkon nga sila daw ang reyna, sila ang hari niini tungod sa intensyon nga tungod lagi kay kanang tinuod nga authority diha sa langit sa lupa mao di ay ang nagdala sa tinuod nga kaluwasan, ang tinuod nga redeemer. Okay, so nasabtan gani nila nga kini mao kuno ang ikaduhang pagbalik ni Hesus ug mao kini ang ikaduhang pagbalik sa iyang gobyerno nga kanhi gibutang niya dito sa Israel. So asa ba gayud kini? Daghan ang moingon nga dinhi daw sa Luzon magsugod, ang uban nag-ingon nga diha daw sa Mindanao. Pero asa ba gayud ang tinuod nga langit sa lupa or langit sa yuta? Okay. Dinhi kini magsugod sa Leyte tungod kay ni ana ang hari dinhi karon. So kung asa ang hari naa diha ang langit sa lupa. Kay anong langit man brad nga to may langit dito sa nahimutangan ni Almighty God. Okay, katong nahimutangan ni Almighty God mao kadto ang langit nga langit sa mga langit o kining nahimutangan karon sa El Elyon or sa Most High King mao kini ang langit sa mga langit diri sa yuta. So mao kini ang extension sa paghari ni Almighty nga niya karon iyang gibutang sa yuta. So kung unsa ang kapangyarihan, kung unsa ang authority ni Almighty niya nausab niya gibutang karon ug niya na karon ang hari mao ang El Elyon, ang commander sa tanan nga mga Elohim. So mao kini ang hari. So usabay pagpamatuod nga dinhi gayud sa Leyte mao ang tinuod nga lokasyon kung asa ang tinuod nga hari. So samtang niya karon ang hari, of course niya karon sa Leyte. Pero kung mubalhin siya og Mindanao, mubalhin siya og Luzon, of course mubalhin na po dito ang highest heaven. Depende kung asa siya magkaroon. So samtang karon kay diri man siya na tao, busa ni karon ang territory sa highest heaven. Kay ni man karon ang El Elyon. So daghan ang mokontra nga brad mao lagi ang Mindanao manggod kuno brad kay mao ni mao na mao to. So daghan silang mga rason. So unsa bagay gayoy biblical reason nga dinhi man sa Leyte ang ilhanan makita nato sa Revelation chapter 12. Nya makita pud nato diha sa Salmo 50 sa kanhina ko nga gibasa nga kanang lugar libutan kanang dakong bagyo, adunay kalayo diha. So ato man ang katong mga nakabati na sa akong previous lesson nakasabot sila nga kanang lugar libutan kanang dakong bagyo naa diha ang tinuod nga hari, ang Most High King, ang El Elyon. So mao katong Yolanda ni atong 2013 mituyok diri sa Leyte ang pinakadako nga bagyo. Asa man ang kalayo nga physical makita nato diri tungod kay niya sa Leyte ang gitawag nga geothermal capital in Asia. Ang spiritual nga kalayo mao kining iyang pulong, ang kamatuoran nga nagikan sa iyang baba mao kana ang kalayo, spiritual fire, bagong sistema nga mosunog sa mga sayop nga sistema ug mga lower manifestation nga panulungan. So sa Revelation chapter 12 gihisgutan diri ang langit. And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Okay, dunay langit nga gisgutan diha. In the pre-existent life, nahitabo kana didto sa langit sa nahimutangan ni Almighty God, kundiin si Satan o si Michael nag-away sila dito ug napalaya si Satan, si Lucifer. Apan
mahitabo ka na diri sa langit sa lupa. Mahitabo ka na og balik. There will be a repetition of history. History repeat itself. Ato nang mabasa sa Ecclesiastes na kung unsay nahitabo sa una, mahitabo usab kana karon. So kano sa man natuman? Ang unang katumanan ni ana natuman ni atong World War II sa panahon ni General MacArthur o ni General Yamashita. Asa man dito ang Dragon system, ang Dragon nga panggobernuhan mao katong kang Yamashita, ang Michael system mao kanang kang General MacArthur. Kundi napildi niya si Yamashita na palayas diri sa langit sa lupa si Yamashita. Kaya dati sila man ang nagdala, ang gobyerno man sa Japan ang nagdala sa Pilipinas, napalaya sila o napabalik dito sila sa ilang lugar. So natuman ang tagna physically. So apan diha sa Biblia adunay first Adam, adunay last Adam. So katong sistema nga gigamit ni MacArthur mao kadto ang first Adam system. Apan ang last Adam system mao na kini karon ang hari nga moabot sa Leyte, kani abot na. Mao kini karon ang last Adam system, kundiin siya ang life-giving spirit. Kundiin aduna na usab diri digmaan, aduna na usab diri gubat nga espiritual. So dili sa panahon ni MacArthur gubat kadto nga physical, di nagdaog siya ug napalayas niya ang dragon. Ang ikaduha nga fulfillment sa prophecy mao kining gubat nga espiritual, kundiin mapalayas na pod ni El Elyon sa hari sa mga hari, sa Most High King, ang dragon system diri sa Pilipinas. So medyo lisod kini sabton alang ni atong mga wala nagbasa sa Biblia, katong mga hinay kaayo sa pagsabot sa espiritual nga butang. So hinaot nga inyong balik-balikon ang video para masabtan ninyo kung unsa gayud ang plano sa Ginoo. So ang uban moingon nga Brad, usay among gitubuan, usay gitubuan sa kadaghanan, dito na lang misunod. So muna siya dakong sayop. That is why klaro nang daan ni Jesus nga kung musunod ka lang og asay daghan, asay gitubuan sa kadaghanan, di gyud ka na maluwas. Unang gingon diha ni Kristo, enter ye into the straight gate, for wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Because straight is the gate and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it. So gamay lang ang nasayod sa kamatuoran. So ang langit sa lupa ni ana daay karon sa Leyte tungod kay ni aman ang Most High King. Ang tanan tawo nga ning sunod diri sa iyang sistema mao kadto ang nahimutang sa kingdom of heaven, the highest heaven of all heavens diri sa kalibutan. Nganong gitawag man kini og highest heaven? Tungod kay daghan man karong mga gobyerno, mga relihiyon, gitawag usab kana sila mga langit diri sa yuta. That is why diha sa ilang mga relihiyon moangkon sila nga mao kini ang langit diri sa lupa. So diha sa ilang divine government moangkon sila nga mao kuno na ang langit diha sa lupa. Pero pangutan-a kung kinsa ang ilang leader. So atong makita nga di ara si El Elyon sa Kingdom of Heaven, sa highest heavenly government, ni ara sa Leyte ang tinuod nga commander of all Elohim. So mao kana nga swerte na unta ang kalibutan, swerte na unta ang Pilipinas nga niya ang ilang hari. Apan mao kanay nakalisod diha kay nagpakabutabungol sila. Wala sila masayod ni abot na ang ilang hari. So dili mahatag sa Pilipinas ang ilang katungod. So daghan ang moingon nga dato kuno ang Pilipinas kay kita kuno nagmamay-ari sa mga gold diha sa 127 countries. Pero usaon man niyo ana pag-claim nga di man ninyo ma-claim kung ang inyong hari inyong pasagdan. Kung kay there is an only one owner of that